Alright, for today's video, gusto ba mong video nga ka na magsagsaag? Aw hala, tanawa gini siya nga video ay. Sag-asa, naglaraw-laraw, mga mata, ni pinangita, o asa, may padung dere. Nya, finally ay nakatungtong, nagkita nakadapo, nagkita ng lugar, asa ni direng Dapitas, Korea. Nya, kita ka ng building ay, tugpo ka niya, aw buhi, makakagbataga ka niya. Nata diya sa Lotte World Mall guys, nya karon di man tamusod na kay matay kapalit na perti man mahala na mga paninda diha. Kabaw na mo daw unsa na mga mahala akong giingon diha. Nya mo tipas na rin napita guys kay magbinata ang karong adlaw ay. Napoy lugar dire wa pa niyo sila kapanilhig dire unsa naman orasa ron. Bisag naa ra kita ng iriyaha guys nasaag lagi punta hashtag ginangilngiga gini. Nya karon ay dian abot kita dire napita guys mulinya kita dire kay kuha ang tag ticket aw syempre na tay kwarta gamay kuha tag VIP oy. Tanang rides diha guys among gikuha VIP kay unsa among linyahan dia priority kay na pirmi. Mao na dia Dapita sud guys daghang kay mga bata o syempre mura gunig Disneyland direng Dapita. O kana diyang iriyaha guys VIP tana tanawa ra guna ako ra isa ni linya dia na dira skilled aw dili man mo VIP aw bahala mo dia. Nya gikam tagi kabuhi sa mga rides ya guys aw tan-aw sa lata ring skate bahala nagtatan-aw sa lata dire kay pahuway sa tas tong kabuhi dire. Aw medyo nalingaw puta ni gamay sa inilang sayo-sayaw dire kanang pang Pasko. Awa santa dia giagak na may nuros bus noon. Perte gipon mong lingawa ni dire guys kay murag yung kag balik sa kabata dire. Awa santa ay kiat kayo eh. Dadag cake yabo ni mo cake dia impas gina. Apoy saya o maramang nakatunog og baga. Mao na dia guys tagabian man tao tanatan-aw sa tadas gawas ay. Tanawa ra gud lang kasol dia guys. Oh tanawa ra gana Merry Christmas kay ay tan-aw ni mo gilak-gilak kini mong mata diha. Huma na guys napatay giadtong usag yod kining hilig gitag basa-basag libro ay char. Nga kana karon dia Starfield Library ay guys kung gusto gyud ka hilig gikag basa-basa di hala basahan na tanang libro dia hantod sulirap ni mong mata dia. Napay lang Christmas tree ay haskang gilngig daghanag series kas gikanag kwente. Nya og insta musta Instagramable ka diha naog gani sa hagdan oy nya pa video rin ka. Napagini ilang pa-show dire ay murag nindot po kay tanawon ay gilak-gilak mo ra sa kining balik sa kabata dre. Kana ilang video dia guys every 10 to 15 minutes ang interval ana para sa show kay para kanang uban kuno pa kasod aw syempre patanawon gid pod. Nya nahigawas sa taana guys kay perti matang suroy dito sa kabinata ta nya tatan-aw diri sa library aw syempre uli ta sakay tag LRT. Nya unsa pa may buhaton na to dia guys gabi naman gutom na makaya ngita tag kaon oy. Ikaw kuno way kaon be o mo na diha ipis-ipis sa tag beer diha murag mauba murag milyonaryo. Nya order tag mga pagkaon diha guys nga wa dinhi wa didto nara gini sa Korea hanggang Nagos Korea. Mo ni ilang mga best seller guys kini mga chicken kining sa panidihi kining sabaw-sabaw nga na squid. In fairness guys perte gid ang lamia silang chicken tinuod gid ng mga video gikan sa Facebook o sa YouTube nga lami day kuno. So natilawan gyud ato ni dire ay lami gid siya kaayo. Pero lami lagi sa kanon guys kay perte naman nagutom ati abaw wa kay pabahaw nya paniudto. Kining lakawag yun guys, exercise gini dalang kagutom pero okay ra basta kay nakasuroy, bahalag way tumo nga suroy. Higupan na to nagsabaw dang init wisik-wisik ng baba dag sinuyop des pansit ay. Wa pag nga kontento ato pag gialsa ng paraksan diha para tungabo ng sabaw diha. Hala kaon diha dong kay wa kay ginikanan diha pag kaugalingog imuha diha. Pag humana na uli ta oy sige bye.